Pasko na. Busa ka mo, adton mo sa inyong mga ninong ninang. Tingnan lang nga, bahalang pandemya, ninang. Tagay lang ginagmay daw niya. Sa mga 200, okay na. Ha? Mga bata, mga kasama, salamatan din ako. Personal lang ako, mga suon kay amigo. Labi na yun si Kuya Nick Pipito, kuya. Maayong Pasko ni mo, kuya. Ay, kabalaka, kuya. Putupas, pizza 31 ang ako ang katapusang panawat. Pariyani, Kuya Alex Lara. Nga, gitagaan yung kong pinaskuhan nga tanom. O, tanom, agyatag tanom niya, kanang mukatay sa atop nga, mo'y mahimong atop. Madugay, o, hindi kayong mga tanuma. Salamat kayo, Kuya Alex Lara. O, si former Kapitan Jun Ramos. Kumusta ka riyakap? Si mga taong nabuhat siya. Miguel Pulgar, Constellation. O, si Kapitan Johnny Kabatingan diya sa liluan. Kumusta ka tanan? O, sa tanan na tong mga suon nga katarian. Kumusta ka tanan diha? O, sa tanan na tong mga pari nga mo'y nagampo na to. Salamat kayo. Unya, sa tanan na tong mga suon nga mga igala pariyan nila ni Cap Albert Bupat. Kumusta ka diya sa imuhang abilisan diya sa Panglao? Unya, labi na yun ni Ma'am Nenen Moreno. Kumusta ka diya, Ma'am Nenen Moreno? O si Ricardo Moreno diya sa Bugtong Inabangka, Bohol. Kumusta ka tanan na tong mga suod? Labi na yun sa atong mga kaigsunan. Nga bigamit sa ato ang Panyawan Liniment Oil. Unya, ang pawagtang sa tugtuksin ang Chinitos Plus Herbal Capsule. Puno sa nutrients ng mga makapaligon sa atong vital organ. Okay, mga bata, aniyang unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Ang akong asoy ninyo, mga bata, mauni ang anino. Abi ninyo, may usa ka pamilya nga bag-o pang namuyo sa usa ka dapit. Pero ang ilang amahan sa pamilya nga si Dante, lumad nga taga-diha gyud. Tungod na lang is kadugay na sa panahon nga wa na siya sa maong dapit, medyo wa na kay siya masuhito. Ilabi na sa mga panghitabo sa karaan nilang bahay nga nalabyan ng mga katuigan, karon pa nila mapuy ibalik mga bata, mga kasama. Tungod kay napugos naman lang si Dante pagpauli na lang sa iyang yutang na tauhan kay nawala naman siyang trabaho sa kauluhan gumitan sa pandemic. Sukad sila naabot wa sila laing nahimo maurog yun ang pagpanlimpyo sa tibuok bahay gawas ug sud ini mga bata. Sud sa tulok adlaw nilang pagkabisi sa pagpanlimpyo sa mga hugaw kung sa pandiha kapoy kayo sila busa. Wa na sila magkamatikod sa mga kahibulungan. Og diha na mga bata sa ikaupat na nilang gabi medyo relax na silang tanan. Wa sila makatuog og sayo. Diha na silang tanan sa sala ug ilang nahisgutan ang ilang mga plano sa pagbaligya sa karaang balay. Mga bata, mga kasama, ani amo ng adlaw sa akong asoy kaninyo, ang anino! Mauuntay akong plano nga ibaligya na lang kining baya para itupo na itong negosyo. Human unya ining pandemic. Mamalik na sa syudad, Dante? Siyempre, kaysa paminaw kuloy na, di ko makaantos og dugay din sa probinsya. Uy, Mao ba, Dante? mao ka na. Lumad man tuog kung taga dinhi, pero taas ang akong panahon sa pagpuyo sa syudad kaysa dinhi, nga mo'y yuta na ko na tawhan. Christy? Ay, nalingaw siyang gadgets. Yes pa, nakadungog ko. Ma, nagbasa lang ko sa mga messages ni Ed. Nangutan na mag siya sa exact address kay moapas ko na siya. Mao ba? Sao man yan pag-agpas nga pagitaan na siyang travel pa? Nalimot ka, Dante, nga open na ang tourism sa ato ang lungsod. O kung sabihan din sa attraction kining inyong bahay nga karaan. Okay. Pwede siyang muanhi pero magpabook una siya sa usa sa mga resort o hotel din sa atong lungsod. Sultihan na si Ed, Christy. Actually, nahibawa naman si anak ma. Mao ba? Punbaw ka na ba niya siya as a tourist? Naghisgot manggutag tourist, Dante, no? Di ba kining karaan ninyong bahay usama ni sa mga tourist attraction? Correct. Mang ayaw na ni baligya pa. Christy, mauna lang niya katapusan tang property nga na muhalin kinig milyones. O dako kag ikataba nga makabangon ang nahagba tang mga negosyo gumikan sa pandemic. Karon na hinuon nga din ako hasol ang pagbaligya nako ini kay patay ng tanan ko mga igsuon hasta ang ilang mga anak. Walay bisan usang mubabag. Dili sama sa una sa mga buhi pa sila nga daghang kay mubabag. Busa ipadayon ko ang pagbaligya ini. Kay ako na lang usa ang nanag-iya ini. Ginoo ko! At sana nagkadugo! Di mo kalagikan ma! Uwa may buslot
Kisame! Ang butoy! Mayang! Mayang! Doon din, Rebe. Dante, unsa may buti pa sa putana? Bitaw pa! Hilo mo na mo. Punita na, huwag daw, Obi. Nga siya raw kakatsaha ka. O di ka mahimong baga sa kakusog sa sigas. Akong daob. Ay pa. Murag may tao sa luyo sa daob. Bigyan bek, laro ko ganit bek. What? Bata ka lalaki. What? Hoy, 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 hoy. Nag-unsa ka man din bata ka. Ay! Gitay hupan ang daob. Ay! Hala! Hala, napalong ang daob. Napalong ang siga. Bata! Hala, naanahon siya kamaitan! May tumag ka man sa baga! Uy, mapasok ka! Uy, ay, uy, ay, oo, sa may giukay na mo diha! Ah! Hala! Ikuha niya ang atsa! Unsa? Ano kay siya may ukay sa dauban siya? Ay, ma'am! Ug yan ang nilakaw! Human niya makuha ang atsa! Ug nawala sa tingit niya! Bata nga lalaki. Ay, oo, lagi, ma'am Lourdes! Bata ka lalaki! I-describe ko no, Mayang. Bitaw ng mayang. Unsay itsura sa bata? Ay, kaya nang, ay, gwapo! Gwapo! Anya, puti ang panit, pero, kana bang puti bitang murgluspad ba? Anya, ang buhok niya kay taas, kutob sa abaga, o may bangs. Di ka to babae? Ay, laki man ka to sa kuntan, ang inay, ay! Ay, nahidumdum na ko. May pag-umangkon ka kandidante nga taas o buhok nga may bangs. Ha? Dulo magod? Kadto pang na-missing. Namising? Unsa man na pagkahitabo, ama? Dante, istorya Ay, ko ng atong anak. Di ko gusto ihiskutan pagka nakita Lloyd. Dante, Gusto naman ko mahipaw pa. Basta, kaya di na ko gustong hiskutan pagka nakita mo. Pa? sa bakang tawhana kag kalihok ba? Ayaw! Ayaw! Sabay ayaw. Ayaw! Dante. Ayaw! Ayaw! Ayaw, Dante. Uy! Ayaw! Mal mabungol ko. Da. Kasapa ba nimo? Naunsa ka, ha? Uy, uy, uy. May bangon ka ba, ha? May lupog tubig. Ikaw si ni Kriste. Wala man naman ang pita ko. Ay, nagkatuot nga siya nga nakatulog na ko. Kaya nagkatabon man ko sa ako ang bata ni Iningabal. Ambot pa sa boy. Wala pa man ko makatulog. Sa nangaking mga gabi Uy, dali kay ko makatulog. Ay, gumikan tingali ito. Kay Lapoy ming tanan. Sige, panlimpyo ning baya. Pibalik si ni Kriste? Inday? May gawas na ka, Inday? Unsa na, Mayang? Ay! Ala! Naakar mo ka din si mga kama! Wala ka mo gawas? Abi ba na ako tug? Ikaw ang may gawas? Sharon! Wala ako nagkapaminaw ako nga na ini gawas o bisod o balat! Wala dili dito ikaw! Wala ka magkakita? Ay, sa amin ako pagkakita-kitabunan, magkita na akong mga mata sa habol. Nagbukod sab ko sa habol. Pero kung dili ikaw, kung dili sab to ikaw, kinsa man to? Ay! Ay, kayo! Wala ka na anong sa kamanggambakan, magkukunin mo! Magtupad na lang ta din sa usa ka kama na mayang nahadlok man ko. Alagay! May abli sa puntahan! Ngano mo? Papa? Kaluwa man mo manira sa iyong kwarto. Siya lang, sir! Sirado mo na ganina pa. Ha? Unsa? Ini magod na hitabo pa. Nganong wa man nimo siri ang pultahan, Dante. Dante, sa baoy.
Pasag na lang ni mong abli ang pultahan. Dante. Naon sa... Wa pa dais Dante din sa akong tupad, uy. Sa pa di itong misuot nga wa manira sa pultahan. Oh. Naay anino sa pultahan. Anino sa tao nga nagpalog. Dante, ikaw na. Dante, ikaw ba na? Suda dere. Dante! Mao ganay nahitabo pa. Nagtuo kami si Mayang nga usa na mo amigawas ug may balik og sud. Ha? Si Mama! Di lang mo ha? Ubanin ni mo pa! Loida! Loida, bilhin niya! Loida! Abilihin mo! Loida! Hala na! Nagligid sa salog! Si Ma'am Loida! Loida! Bibi! Sibok! Mama! Ma! Ako siya! Mayang! Abilihin po tayo sa among kwarto. Dali! Ay, ganun na balak! Pagkatong ganina, sir! Ha? Usa... Hala! Tanawa ninyo! Abli na lagi ka na! Dili! Kaya nasawa ko ni si Loida. Ay, bigyan na ibe! Ako pa akong kitong-kiting, sir, ha? Na. Paaka, Mayang! Paaka! Tingaling masaman si Mama ng Mayang. Ay, dili lagi, day! Paaka na! Ay na lang. Kinakamat ko na siya. Ma? Loida, usap ni kabo di mo ha? Naabot ka magganit sa gawasing atong kwarto. Ngano ka man? Ang anino. Ha? Sa? Nagsunod-sunod nako ang anino. Natural man na. Kung asa ka musunod maginang atong anino. Bitaw, Ma. Dili akong anino. Ha? Dili ako. Kagkisa mo di ay. Ambot. Kay huway tao. Anino rag akong nakita. Anino sa usa ka lalaki. Di ka hato imong anino, Loida. Bitaw, Ma. Gibuangan mo nako. Kung ako pang anino, diri untas akong tungod. Pero ang akong nakita dihas akong atubangan og anino sa usa ka laki. Unsa? Di na ko din hidante. Mamalik na lang ta sa syudad. Mabitang ibaligya ako ni. Ugma mo na akong lakon. Pagitaan kong paagi nga mahalin kining baya sa labing madali. Kinahanglan kitante. Kay kung magdugay pa ta dini, kung dili ko mabuang mamatay ko sa kahatlok. Ay, buntag naman dek ito. Ay, hala? Ni, amdi kay mitanan din sa kakwarto na tulad. Bango na lamang ako para mag-andam ako sa ilang pamahaw. Pero, ay, mahadlok man ko. Basig na anasay. Yung ginoo ko yung taon. Wala lang yung taon. Unta. Nagyog ko mahinulto sa akong trabaho. Kung may makita na sab ko, makapahadlok na ako. Hey, please lang tawan. Ni asay hagdanan, murag, kasada kalapad. Taas pa kay tagtikangunan. Una pa ta maabot sa may sala sa silang. Uy, sila! Ay, doorbell man day kita. Ay, doorbell man day karan. Ay, sayo, sabugad. Alas 5 pa gani, na anay mamisita. Ay, kakadiyot talaga ka. Duhanan man yung kaang-ang. Ay, hala ka diha. Ganong abli man nanda kong pultahan. Hala, gilak man na ako kagabi eh. Kaya sa may nag-aabli, ana. Ha? La? Na ay may abli sa gate. Uy, kinsa? Good morning, baby boy. I'm Kuya Ed. And you are, Uy, midagan man. Hello? Kinsa na? Uy, si Mayang. Mayang! Uy! Ay, Sir Ed! Uy, ni, alagi ka! O lagi? Uy, giwan sa man yung pagtultol din eh!
Ay, kuhan kang may sakay ko itong sikad-sikad. So, ito mga driver ng mga karaang bahay, no? Oo, ay, ilado ka ayo. Ay, dali, isod, sir. Ako para bayan nagamatan nila ka nga tulog pa man sila. Ay, o, kung siya naman, wala pa kay balo si Inday Kriste nga mo, pas ka? Ang iyang naibawan nga, nagplano ko. Actually, may, dali na pang alas 3, midonggo ang roro nga akong gisakyan. Unya, milahos ko sa akong gipa-reserve nga room sa resort. Nya kay gilaay man ko. Wa ko makatuog, mao nga niya. Nangita ko pagi nga makaabot ko dinhi. Ay, ano? Sana all. ay, dali na sir, ay. Sulod na. At atay pa sa... Anong abli naman ng gate? Kaya naman nag-abli? Kadtong batang lalaki. Ha? Nganong misiga may imong mata, ha? Kinsab dito. Ay, unya na naman ito magka-istorya ba? Hini, ana, sir, dali. Kay andaman ti ka o kape. O pukawon sa nako si Inday Kriste. Diba, mayang? Ay, ni, anak ibuhag lalab! Si Ed? Ay, nilain pa bugod yan! Ay, man siya. Ay, totoo ra sa sala! Ati man na siya, kay maligo pa ko. Okay! Hala. Hindutag ni baya. Karaan kayo. Mga antik pang mga gamit. Oh, ang batang lalaki ang nagtalikod siya. Nagkatubang ng pultahan nga sirado. O siya na diha? Kwarto. Hey! Baby boy! Sir Ed! Mayang? Ay, sir! Ako ang ligod-ligod. Ang usap ko na kay naligo pa siya. Siya lang mag-coffee ka? Oo. Palihog lang. Okay. Kadiyat lang ha. Uy. Asam tong bata? Igo naman kung milingin ni Mayang. Ngayon nawala galit. Adios. Dunay kahibulungan din eh. Base nagmisod ang bata ng kwarto ha? Ako tuktukon. Ed? Christy? Love? Love. I miss you. Miss you too, love. Yan niya ka din eh. O, nakita kang manuktukunta ka. Kuhan, kanang nagtuomang ko nga ni adi ni misod ang bata nga may abli na ko ganina sa gate. Dili dahil sinang mayang ang miabli mo kaganina? Dili. Bata nga lalaki. Nagpurol og kaki. Unya, nag-t-shirt og white. Unsa pa? Unsa pa yung itsura? Gwapo. Taas og buhok. Hala! Parehas akong nakita! Nang mayang? Hala, sorry kayo ha? Sorry kay mitimang ako sa iyo. Gisgutan kay nakarelate mo gud ako sa bata ng lalaki. Ay, ayaw na. Sa dili pa di ko malimot. Breakfast is ready di ay. Ha? Hasta lagi mo hag ko, Sir Ed. Love, arita sa lamisa magtuwa sa istorya. Ipaliw kong tawag nila ni Mama o Papa ng mayang. Oray! Kaniyan! Love? Ed? Unsa ganito, love? O sa may kisigihan mong tutok niya? Murag na itaw sa sud. Usaon na pagsudi sa tao, nga gipadlak man na. Kada ang kwartuhas sa tanang mga kwarto din hisod ining bay, ang wa na mo ablihi. Kay mao'y panugon sa kung lulog-lula, nga parents ni Papa, nga dili gid na paablihan. So, doon ay misteryo. Nagpalayo ng kwartuha. Mao ba, love? Ed, please, di lang na paghisgot bahin pa ni Ana. Dali na, kay mabugna na katong imaha ang coffee. Unsa ni si Ed? Ay, oo, ma'am, ay, nangadlaw ning taon. Oh, bedrisyo sa din he. Diyo sa diya pagtultol din he. Ay, mitsi ka naman kuno siya, sir. Alas 3, man kuno sa kadawon, ang ilahang pagdunggo, darito siya sa resort. Unya no, uwa na siya katulog. Maong, misakay na lang siya, og sikat. Unya, ang driver nakatultol ng kuno din he. Murag maminyo na gining atong anak, Dante. Dante? Tanaloy na.
Kaya maikog ta. Para nako. Dili ko baligya kang baya. Bisag na ay mga kaibot ngan. Parehar man gusto lang itong mga buki good. Kailan sila, mo na gitawag nga mga kalag nga sa laag. Unsa? Oh, oy, Ed. Hello. Dali na mo ma, pa. Nag-una na hinoon ni sir, ma'am. Walang klaso. Okay lang. Oh. Mm. So, mianhi ka as a tourist. Mao na lang akong gihimo, sir. Para din ako lisod-lisod na akong pag-ani sa isla. Pagkahibaw na ako nga open ha, para sa mga turista ang inyong dapit. Husto ka, Ed. Kay kung tourist ka nga mo anhi dinhi sa pagkakaron, ang confirmation ra sa check-inana nimo nga hotel o resort ang gikinahanglan karon. Mao bitaw, ma'am. Gipay mo sana akong higayon. Kay kung wa pa, dugay pa tayo magkita. Di na ako makapabot. Tunay, karugod to may sugaton ko sa pier. Kinsa man pa? Awa pa day ka mahibaw, Christy. Kagabi nanawag na ako ang akong kumpare nga muanhi siya karon magpasugat. Kinsa ka kumpari pa? Imong Maninoy. Ha? Si Maninoy Peter? Interesado siyang mupalit ining karaang bahay. Dito sa atong langko, ako ni Sophie, ako ni Noah! Ay, paarte! Bagita rin nagsandante ay! Sinaw naman tayo itong ihatak yun eh, di pa wakingan pa yun! Mana? Oh! Ay, ako pa dito silang balikon, basig na human ka to silang pangaon! Masa lang ka to? Hala, di ako sa buliga! Nalamba, agsira! Nadi tao diha? Yung kikitambakan na sa mga butang, wala mga gamit! Habi gani, be? Lion ko gani, be? Moy! Wa, may giwang! Bisan gamay lamang tato! Wa, man kita kalilian! Naabli lagi! May nigos! Hala! Ako na kanino? Pero... Hindi pa ako kanino! Nanalimbaw na ako mga baliba! Kaya nalimbaw na kaliba? Ubiyak ko din eh! Ala! Ang kanino! Magsunod na ako! Magsunod na ako! Kita mo kitong kanino! Ay! Agoy! Nanananawan sa pagkita! Dili ko naman mabigan na ako magkatiil! Tama! Nawa na gano'n nagdili na ako makalakaw! Nagakurog na kitong ako mga tuhod! Liwa na ka sa kunubangan! Kid sa tog misinggit. Kay doon na bagod. Doon na pa. Hasta ko. Nakadungog ko. Si Bayang. Masagrahe, gipanimbiyon ako sa sakyanan. Uy, atuan hanti, uy. Ubananta ka, sir. Ed, Di nila mo ha. Ayaw biya si ma'am. Tara, sir. Mayang! Mayang! Sir! Siya lang nagligid sa yuta. Siya ka na. Mayang! Ako siya kasama, sir. Oops! Hindi. Itay mo lang ng supa. Ed. naunsa na siya, uy. Ay, ambot, oy. Amo lang naabda ni Ed, ginagligid na siyuta, kung anay panimuot. Mayang! Mayang! Oh my God! Nang Mayang! Mayang? Mayang? Anino na sab? Unsa? Buntag sa'yo? Nagkasiguro ka ng Mayang? Makuyakan ka ko, day! Makuyakan ka ko sa kahadlo kung dili pati noon ni Christy! Dante. Gabay na lang pasensya. Dante. Inigkahalin ining bayan mamalig ta sa syudad. Abi mo, love. Kung ako pa'y nalagya ini, dili ko kina ibaligya. Love. Bitaw, di ka na ibaligya.
Tungod kay gawas nga may sentimental value kini. Historical pa gyud. Angay preserve. Kay usa ni ka tourist attraction. Unya, saan naman lang love? Ang mga multo din eh. Ang kani ko panghitabo din eh, nga gitulis ko na sila si Papa o gipatay ang akong lulong lula. Unya, ang bugtong igsuon ni Papa nga si Uncle Fred o usa ka anak. Sila tanan gipatay sa mga tulisan o si Papa rin naluwas. Kay siya may nakadago. Mao ba? Nabalita ko maayo sa una. Iyon na. Ilang may kabukang isuon sa imong papa. O sara, mao si Uncle Fred. Kay duha naman na sila. Mao ba? Bayang! Gano pa? Unsa na ba sa problema, ha? Nga naman nasuko man si Papa. Manaog na love. Kisa may di masuko. Gipalimpihuan ko ang sakyan ng gagamito na koron. Magpasugat ang akong buyer. Pero sa manit mo, pwede hugawa niya flat na ginanggit. Unsa? Kung sa gibuhat mo sa akong sakyanan. Ako maglipiyuhan, sir! Ang gilimpihan, marikat. Ay, magkuguruya, sir! Unsa ka ba, ay? Dire. Nasa ka si Papa nga? Ay, ambot, perti magsukuan yan ni Mayang, kay ang sakyanan ko, no, ambot og na unsa. Tanak mo love. Aron na ito makita, tana. Dali ba? Tarawa! Tarawa! Hala, ay ginoo ko! Limpyo na kay ganina, si Roy! Ito siya may tabo ah. Asan lagi flat? Ay, dili yung taon ako na mabuhat, si Roy! Pasilan, sir, ay ako pa sa gili. Limpyo kay na kay ganina, sir! O niya, dili sa flat ang ligid niya na! Ay, gano ba? Unsa ba na? Uy, ginoo ko! My God! Lapok nang itrapo sa sakyanan? Imposible kayo nga. Si Maya nga himo ini. Ay, ako na lang sa nilipyuhan ang kusab, sir! Ayaw na. Malagyapon, di na magamit. Upat doon kanigin na flat. Malangay na ko. Ako ang gidang akong sakyanan, sir. Katuloy gamita. Nagdaday ka lang? Asa man nun? Tuwa sa resort, akong gibilin kay nagtricycle bang ko paingon din sa inyo. Ah, sige. Dante, aron di ka ba problema? Ang sakyanan na lang ni Ed ang gamitan. Oh, uba na lamin duha pa. Para sa Ed na lang may mo drive. Ah, maayo pa. Manakay na itong tricycle paingon sa beach. Oh, sige pa magwara-wara sa papa ni mo sa iyang placards. Huwag kami midool niya, no? Bitaw, no? Ang pangutana, kung nakasakay baka, anong biyahe Oh, hala. Hindi pa si papa ni mo, oh. May gigisulti sa cellphone. Uy, hala. Murag problemado da. Sa mga problema? Oh, pa! Ay, sir? Ed, sorry. Napusnag na kong sira. Okay lang, sir. May problema ba ba? Narawag na akong asawa sa kong bayar nga nadiskrasya ko no along the way ang iyang bana o kritikal ang kahintang. Oh, Nabangga ko no sa sakabas. my God! Dante. Ay, daw pa labi. Gusto na Kaya doon dahil tabok pa magini. Naapay laing buyer. Daghan ang nagapas ining buyer, Dante. Ayaw pagpakawa sa Gidi paglaon. malas yun ko. Ayaw pagsulting ingon anak. Tari na na sa kwarto mga tuog na ta. Ma'am? Unsa man, Mayang? Ay, dili ka tumupauli din si Inday Christy. Ato na ka to siya sa resort nga gitik-ina ni si Red. Oh, nalaghid to sila. Ay, hala, oy. Wala di ako'y kauban sa kwarto. Nga namleg wa kay kauban. Ang sige na lamang. Ikaw ba mangutan na kapag doon? Padlog siya nga maurang usa. Sige na undangin na diha, barug na. Gusto na nag-imong na inom. Nahilo man ka. Mahigyo na una ka. Kadtong bata ang lalaki. Kadto bang may abli sa gate ginambuntag sa iyo dito sa inyo? Wa kay ideya kung kinsa to? Wa good, Ed. Nga naman sige makagisgot, anak. Tungod kina intriga ko. Gusto na kong susihon kung kinsa gito siya. Oh, ano man? Gusto kang mo try o stay overnight dito? Pwede? Ganun din naman. Ug malas gabi. Kairon ato unang
Excuse me. Oh. Oh, Kinsa? way tao. Way tao. Maglaro adto niya may tao? Hasta din May kahibulungan. Ed? Ayaw pa daw skadlok. Aron dili ka malupig. Ug bas gabi. Pangitaon kang bata. Ug ang giingon ninyong anino. Dante, Katong na, bantayan ta ka. may ipabutan ako nimo. Usa ba na? Kadag siradong kwarto sa silong duol sa sala. Kung pananglit, naanay mo palit og mamugos nga ablihan na diha. Aw, ako paablihan kay paliton Manila. Unya katong nag-general cleaning tawa man nimo paablihi. Wa pa ko'y kabalhin sa mga gamit nila ni mama o papa. Pero karon nagplano na ko ako ibalhin sa Budiga ang tanang mga gamit nila nga naa ang kwarto ha. Unya, musugot ta ang makapalit ini nga ikaw gihapon ang mugamit sa bodega. Di ba na ako naiapil o maligya ba? Kini na maging tarukan sa karang bahay. Ang Budiga lain na diha nga lote. Sa ato pa may luti patang mahabilin. Mag 300 square meters pa na diha. Unsa ron? Inshallah. Dili ka lang ako susuyon. Muuban ko. Ha? Tara sa... Ginoo ko! Siyam ka tukang nagsa! Maray na aman tungod sa pultahan! Kinsa na diha? Kinsa na? Ay, taon! Please lang ang taon! Ay, ako gano ka kung kinsa ka man! Hala, ginoo ko! Ginoo ko! Mayang, kami ni si Sir Dante nimo. Uy! Hala? Sila si Ma'am Lloyd o si Sir Dante! Ablihimi mayang. Di ari ni paingon ang nga among gisundan. Sila si Sir! Gisundan! Di ari ni paingon ang among gisundan mayang. Usa! Uy, ginoo ko! Kinsa pa din tawan? Ha? Kinsa ka? Mayang! Mayang! Dahil uman. Mayang! Mayang unsa ba? Mayang! Mayang! Kasi kagod ni mong mata. Kumusta ka na, Dante? Oh, kinsa ka? Kinsa ka? Kasi gabi mo bata. Kinsa ka bang espiritu nga misuod sa lawas sa among katabang? Kinsa ka? Dante, siga ka iyang mata. Tana! Dili. Sultihi ko kung kinsa ka bang espiritu nga misuod sa lawas sa among katabang. Ako, si mama mo, Esmeralda. Dili! Dili! Ayaw budol ako! Ayaw! Asa ka mo dagan, Dante. Bisan asa ka pa imon. Sunod-sunod ka nimo ang among anino ni papa mo. Rina! Rina, tabang! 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 Dante! Dante! Sige! Sige! Sila na! Dali! Babig! Babig! Ha? Babig! Wata ka tubig din sa kwarto. Oy, manaog pa sa usina, Dante. Animal! Kasi ba itong suguon nga nasudlan man itong dautan ng espiritu si Mayang. Ako na rin manaog. Di lahiyog di ko kainom og tubig. Unya mo gawas ka nga nagdagandagan magani ka pa ingon din eh. Umari ko. Ha? Magdakog pistola. Dante! Kuhaon ko ang akong pistola. Dante, magsilbi Yan na. pagod na. Yan na. Ha? Magsilbi na. Pero di man, kung mag-aling-aling sa to agyanan si Mayang, bukan ko siya sa iyang Dante, Tara, umari ko. kadiyot, magbit-bit ko grosaryuhan o ka ng gamay nga imahe ni Senyor Santo ninyo. Love, Nagpunta pa di ko. nagpaminor ko nimo. Nabalak ako nilang mama. Ang ako na una to ara dito. Unya. Unsa man? Ato sang adtuon. Pila ra may pagpadagan pa ingon dito ba? Naamtay sa kinan? Unya ang curfew. Oh, mga tarungan na. Makalusot ka ta? Aton suwayan. Nagkurog ng akong mga tuhod. Pila na kalakang. Tulad na si Ref.
Kadiyot sa. Sa naman sad. Nay nagbarog sa tupangan. Ato na kanino. Dili, uy. Tanawa, nay, di ana ato anino. Pero kana, lahi. Pura. Kinisa ka ba ni malaga? Kiapli ang ref, Dante. Oh, gidwa-duha ang tining aninuhay. Nagtuog ang mahadlok ko, di mo? Loida! Loida! Dili maabli ang pultahan sa mong kwarto. Lola! Dili ako, mamatay ko din, Dante. Ha? Ngayon niya magkadinis sirado ng porto. Mamisa ko sa ulo magliso ka ng siradura. Di ka na mabli. Oh, Dante. Tuas taas na itong kwarto, Lola. Tara! Asa di ay Hindi ko? ka sa kwarto nga wag gamita. Tara! Dante, may tuyok ang siradura. Di na mahimo. Tara! Uy! May mga anino nga ng gawas. Dili tinood. Gialirugan ta nila, Dante. Ug nay anino sa kapata. Ha? Kisa ka mo. Unsay yung tuyo na mo. Bihos ang pagkasagahangin. Pagulit, Lola. Mapantakas hangin pa ingon sa kwarto. Nga naman, love. Naibuong bitaw ko. Wa mo tani problema. Pero naman ni, Karong timing, sab. Uy. akong suwayan. Oh, okay na. Ay, salamat, taon. Kaya kulbaan na dyan kumaayo, love. Ano mo ginanubag ni mo? Si Aro. Silang tanan, nagdungan kag lobat. Muring man, pero uy manubag. Ulsa. Ni ako sa kusina, nagaligid. Uy, hindi mo kamang ko. Nga naman ang tawon nga naabot na ako din eh. Ginoo ko. Nga naman kita. Nga naman naabot pa ko din eh. Wala lang mo tayo mga hadlok. Namusa ka ako sa taas. Nalimbaw na sa mga akong balibong. Kaguyaw, bayan ang ining balaya. Ay! May sakyan ng amihurang. Uy, kisa magkaroon. Narong mga orasa. Uy, kisa magkaharna. Awa. Pakita ka lang. Kanang bata. Mauso na may ablin ako. Kinsa ka na siya, love? Karon pa kung makakita niya. Si nang mayang ka ng migawas. Ay! Uy, akita mo manday ka na! Ay, kisa mo din may abli sa gate! Kantong bata. Bata! Oh, kisa ito bataan ng mayang. Ay, hala, day! Wala mo nakikitang bata din, he! Gawas lang atong giingong kundi mo nga may paong sa daob unya may kuha sa atsa! May pahong sa daog. Oo, sir! Unya ta magisgot ana. Kumusta sila si mama ug papa? Ay, natuog naman tingali. Kay, ang last na ako na matngunan kay kinanuog sila sa atong kwarto. Unya, kurad, may mituog na ako! Unya, human ato, wala na ako makamatngon. Karoon ako nakamatngon. Nadiyan ako sa kusina, nagaligid sa salog. Bansa? Oo, unya sila si mama. Ato na ko. Christy! Ako na lamang usa din eh. Ma? Mama? Pa? Oh. Papa? Basig na hinanok to sila. Ato lang pa sa daloy nga makapahuway. Okay, ko na. Pero asa na nang mayang? Istoryahan pa to na ako. Day, Kriste! Day! O man! Nagbata pa sila! Di ko na lang sila pukawan ng mayang. Nga naman nga, di sa oras naman mong nanganing intawan. Di mo si mahimutang dito. Nabalaka sa ninyo din eh. Ay, sakto kayo, Day, Kriste. Angay kayo mabalaka. Kaya kini bayang bayan, ha? Day, murag dili na magdungday din ay. Kay, nga naman, nang mayang. Angay, tabog ko na ako kaganina. Pagkatuog na ako dito, katong dito pa ko sa ato ang kwarto. Pagmata na ko rin mga tungang gabi dito na ako sa kusina. Nagaligid na ako sa salog. Oh, taliyot. Taliyot lang. Tulur mo utap
darang ako. Kang De Christy ka kana. Nya kang Sir Ed kana. Ay, pagmamahuay una tayo kay alas 2 pa, oh! Love, mamahuwala ko na ta. Ay, mubalik na lamang ko sa Silvan Quarter na De Christy. Aron ka mo si Sir Ed. Diha sa ibuhag room. Uy. Dante, Ay, Dante. nagunaw na ako magbagi ko na sa una ito paggawas niya. Nanakita ako kalawasan sa dahit abong gabi nga. Muratag ipag-itsa din eh. Ngano naman ni Dante? Tigalig na kasa ka din eh, kani. Tarong ni Aloy na. Kaya ano giingon mata ini? Ngano man? Mabutan ba ni mo mga daotang espiritu nga musamok na to? Naara na to kung magpadakas kadlok. Ang kahadlok mo ay mupatay na to. Aber, ipakita na ko kadili ka mahadlo. Guban ang sira sa pultahan aron ta makagawas. Kakana lang niya eh. Karon, Adi man. Naunsa ka? Agay. Naunsa ka, Dante? Lison mo kong barog. Ha? Di na ko magkabarog, Loy na. Ay, kung kumitsahit ingon Ay, ana, wako Dante. magkumidya. Tinuod ng gibati na ko, maglison ko pagbarog. Dili. Agoy. Dili mo. Ay. Tama! Ay. Ma? Love, uy, shh. Pagmata. Nagbata na ko, love. Ang sigit ni mama ang nagkapamata na ko. Nangaisip panabang. Unsa? Unsa na parang orasa? Alas 6 sa buntag. Ato na ko sila si mama, love. Dini ka lang, ha? Dini ka lang higda. Ayaw. Higda lang muna diha. Ayaw. Ubalanta ka. Ma? Pa? Pa? Basigwa sila sa sud. Imposibleng mamalhin sila laing kwarto, Ed. Mao ni ang master's bedroom. Dili gusto si mama nga dili dako nga room. Unya, kung naa sila sa sud, imposible kayo nga dili sila makadungog. Nanangpit na ta. Nanuktok na ta. Imposible nga hangtod karon, wa pa sila magmata. Gusto ka? Pero, asap sila kwarto ha kung may balhin man gani sila. Usa pa, nga nung man musulti sinang mayang. At doon tas mayang. Nagmata na tingali siya. Tuwa na tingali ron siya sa kusina. Tara, ato nga doon. Hoy! Ay, bigyan niyo pagdungol! Breakfast is ready na! Oh, dili na may among tuyo ng mayang. Aw, siya lang mo day! Mayang, may balhin og laing kwarto sila si sir? Walaan! Nga naman! At dito mi karon ng mayang, nanuktok na mi pa. Nanampit mi pero wa kayo mitubag. Uy, hala! Ma'am, amo ba? Uy, sayo mo na sila mang mata si Ma'am God o si Sir! Mao gani nga nabalakan ako. Wa kayawi sa ilang kwarto? Ay, tuwa nila! Why duplicate? Nay mga duplicate sa yawi ng mayang. Pero uwa ko may pawag kung asa ibutang. Ay, gigikuha man ni Mama gud mo ang tanagyang way kay Sir ako nung mahibos! Ay. Sige. Wa na tayo mahimo. Gawa sa pagguba sa pultahan. Maor na mahimo na love. Pero love, basin pag namalin lang sila og laing room. Kay may tuloy ka guest room diri sa taas. Ato lang sa sihon. Pero ang mga yawi lagi to agyapon niya! Day! Tuktok ka lang na to ng kwarto. Wa ta ko love. Ano? Asa magkaday sila si Sir? Loy na. Kung nakasaha ka man, Dante, itong ana lang na mo. Magayong pasaylo sa nasan-ani mo. Wako magkasa. Unsa na? Unsa na? Di na ko maglaro kay hingit-hingit. Ako iwagan sa akong cellphone, Loy na. At sanga may dugo. Unsa mo ti pasaputan na, Dante. Ikaduha na di kayo nga nagpakita na. Imo na nagipasunog sa dauban nili ba? Pero gikuha sa usa ka bata nga lalaki. Pero nasiga man ang mata ni mo. Unsa ka sulti ni mo? Anong mihila ka lang? Unsa may puti pasaputan na imo paghihila ka? Unsa?
Dante. Kung may gusto kang isulti. Magkasakpot ako ni mo. Dahil ba kung buutan ka? Basta ayaw paggraduhan sa pagsulti na ako. Sige na, Dante. Wa na. Natuktok lang tanang kwarto. Gawas ra sa kwarto sa silong. Katong gipadlak. Tana, manaog ta sa silong. Kung ato lang tayo ipagguba ang siladura sa ilang kwarto. Total, mailisan magbagong siladura. Gamay ang damage kaysa mismo ang sira mo'y gubuon. Okay, sige. Okay ko, ana. Pero, isa ba sa pagkupa sa siradura? Panday! Mag-hire to panday. Ug magpapalit og tag ihulip nga bagong siladura. Wala ba ko mga kaila din ni Ed? Oh, di ba nga tagaliniman mo? Ang inyo di mga palinti. Ang sulti ni Papa, siya rin nabuhi sa diyang gitulis sila atol sa ilang party din ni Ining Baya. Ang buot mong ipasabot, nga gikan sa ilang mama ug papa ug mga igsuon, ug uban pa mga relatives gipang patay, nga siya ray buhi. Kaya siya naman ko na nakatago. Uy, mao ba? Kalusam na ditabo lab. 20 years ago na. 4 years old pa kuno ko atong higayon na. Mayo gani kay wa mi niya dad ani mama dinhi. Kay hangin-hangin man kuno to panahon na. Si mama mahadlok man basta dag-upawd. Mong si papa ra ang mianhi. Kay magbahin man kuno sila adto sa halin sa ilang yuta nga 10 hectares. Maudi ay nga gitulis sila. Pero kung wa may parinti din among tana lang ta. Kung kinsay panday din si sila. Okay, sige. Pero mamahaw sa talab. Ikaw ang nagkamil, Tana. Mauna ako gipanagana kung makitaan ko sa tulisan. Kunya nga nagpakita mo na siya karon. Wa ka magkahay na patay. Ambot, Ano makaka, Dante? Na makaka. Kay misulti ko pa sa tinuod tingali. Nagkagawas na ka din Ug nagtuo ko. Nga dunay katingalahan kini kwarto ha. Gigutom na ko. Giihaw. Unsa man anilang ta din Gusto ka mga matay ta din ha? Dante? Dante? Dante, sinay ito mo ni mo? Oh, tuman, di na ka? Ay, kagamay si Magi kaon Inday Kriste. Wa kay kana. Ed, kaon lang ha. Ay nalagog tagda. Husto rito mayang. Manglakaw ni Miss Christie, kay mangita mi panday. Oh, sa may imong abanday, sir. Oh, ipaguba ko na lang ang siradura sa kwarto ng mayang. Wa na lang option pa ng mayang. Ay, hala, ay. Nadugay man sila si Inday Kriste. Hala, wa ka sila kakita og panday. Wa, salamat. Mao lagi ni anang yun sila. Ha, nakadaba ka silang panday. Natatopi na yun! Salamat ang mayang. Oo niya, tagadiyan na panday niyo hang nadaday. Tagadiyan sa merkado nang. Mas maayo hinuon. Ubani ko palihog na. Pa sila sa taas. Loila, Dante, ikaw itong misambit na ko. ako. Salamat, Ginoo. Naunsa ba kagalinang nagkurog ka man? Ako, mahibaw, Loila. Kalit lang nga mura ko gibubuan og ice. Ang turnaluya. Mura ko ginatugan og bugat nga butang. Unsa? Wadi mo madaag yung cellphone. Hawa, kay ang imong gidaganina kay giiwag mo sa mga switch sa suga. Manawag unta ta ni Kriste. Ano nga madayo ka? Magkahula-hula, ana. Sige, tawagin na yun. Tawagin, Loida. Ako naka-memorize ko sa number ni Kriste. Ambi kay ako ang manawag. Nahuman ang upat ka kwarto.
Wa sila. Kinilang master bedroom. Mao ni last. Oh, abli na. Ma! Pa! Wa gyud. Wa gyud. Wala sa diri sa banyo! Kung mauasa pa din sila si Mama at Papa, asa ba sila, Ed? Kikapoy ako, Dante. Why ito bang Unattended. nagsinalang aron mabasahan niya. Tingnan nga niya ito din hining kwartuha. Mahiyo patuod. Maulit naman ang panday. Unsa man? Di lang nato i-appeal ka ng siradong kwarto diha sa may sala? Dili na lang, Ed. Imposible man sab nga makasuod sila diha nga sirado man ha. Oh, okay. Ako na papauli yun. Kadiya sa... Paligro ko sa kong bag ng mayang. Human na. Ikaw, good no. Ako lang siyang gibayaran aron makalakaw na siya. Di man siya magpahatod. Day! Oh, dah. Oh, ni ay itong umuhang bag. Abi nang kay kuhaon na kong akong cellphone. Manawag na lang ko polis. Ipablatar ko rin na hitabo sa kong mga ginikanan. Uy, daga nag-miss call. Pero kinsa man ning number? Uwa na kaya number ni Ma'am. Day! Naaman nang. Ang kang papa mauyuha ko. Kang papa tingali ni. Ako mabasa ng iha message. Na, Christy, ni sa sud mi sa siradong kwarto. Gidami sa mga anino. Unsa? Hala! Ed! Oh, Lam! Ngano? Sila si Mama! Naakuno din sa kwarto sirado! Ha? Ako ang paso ng panday. Ako pabalikon. Anhin na Tawag din ko yung mga matay, Dan. Dili. Di ko makatugot nga maamong ka sa akong nahimong sa Loida. Nakasa ka sa mga nagamatay. Unsa man, ikaw may nagpatay nila, Dan. Magya-traidor sila. Maog ako sila giunhan. Anong nakaingon ka man ng mga traidor sila, Dante? Ngano man? Ma? Christy! Tama mo diha! Christy! Dia! Tabangin ping makagawas! No! Tabangin mi! Oo! Oma! Ed! Dili bay. Kini. Kini putana kini. Na sila si Mama diha! Pagdawa ko yan, pare, kaya magkumpisal ko. Huwag ko magdahom nga makahimo kang krimen, Dante. Huwag ko magdahom. Kunwa, patula ko buhat to magkaluluoy. Kaloy na, kaya bisan usa ka dako, wate makumkum. Mga traidor silang tanan. Busa giunhan ko sila. Christy! Chris! Abog ayaw na. Sir, ma'am. Nganong naabot mo din eh? Giunsa niyo pagsulti ni ha? Nga, sirado man eh. Sa gawas na lang magsulti. Ipano kong agak ni Papa Love. Kami sabsi ng mayang ka, Mama. Tabangi ko ng mayang. Pagkahugaw din niyo. Pagkaligoon taon na mo, Ma. Pa. Maayo. Sige. Mga ligo na daloy na. Mubad mi sa inyong kwarto, Ma.
sige na, mintras magailis pa sila si ma'am. Andamon ko sa pag-ilag pagkaon. Ay, oo na. Ma, Klarohon taon na niya. Basig nagpakaroon ingnon na ni si Mayang. unsay na pagkaroon ingnon lang, ma, ha? Gisudlan ni siya og taotang espiritu. O kaya may gidadid tuuban ang mga anino. Gusto si mama ni mo, Christy. Tinuod ba nang mayang? Tinuod ba? Nang mayang, nangutana ko. Kitonday, dahil kung tinuod na nga nasudlan ako og laing espiritu, sa badin ako! Ha? Nagisultihan ti ka. Ang katapusan ako nga nahinumduman, mautaw na nuktok silang duha sa kwarto. Kay tuwaman ko na dito paingon ang anina nga ilahagi sundan. Unya, murag, may mituok na ko. Mato nga nawat ang kuspan ni Muot. Pagkamahat ko na ako, dito na ko sa silong, dito sa kusina sa salog, og nagaligid ako. Mapay akong pagbangon ato sa diyang naabot si Sir Ed. Okay. Mituo ko ni mo nang. Okay, sige na. Ang dami na sila pagkaon. Pangutan na sila, day. Kung may pagsalig, papanda sila na ako. Ma? Unsa man? Sige. Nakasabot na mi. Lakaw na, Mayang. Kalinti ka to. Ay, salamat, sir! Ma'am! Kaginsa magang espiritu ang misud kagabi ikaw ng mayang, ma. Akong idahan, Christy. Unya, unsa ba yung gisulti ni mo pa? Kalawang ba? Oh, nialay ka. Naunsa ka ba? Maramang ikaw manuoy na problema. Milakaw lang ko. Aron di mauwa si Sir o mupadayon sa iyong testimony. Unsa ikasulti ni mo? Mo-surrender ko na siya sa pulis. Human siya mangumpisal sa pare. Ang pagkumpisal sa pare, okay. Pero ang pagtugyan niya siyang kaglingon sa mga pulis, murag dili mayo. Kay dugay na ang maong kaso. Ugway kihanti. Para lang nako, ang iyang pagkumpisal sa pare, igo na. Kaya ang Ginoo lang maging katapos ang mukom sa itong mga kasalanan nga nabuhatin sa kalibutan. Usa pa, ang nahitabo nga krimen, dili iyang plano. Siya unta ang giplanuhan sa iyang igsuon o gamahan. Aron dili sa mabahinan sa halin sa ilang yuta, di ba? Ang iyang napatay, ang iyari igsuon. Kaya nakapatay sa iyang inahan o gamahan, ang iyang igsuon mismo, kakakonsabo nila. Nga sa ato pa, traidor to siya. Kaya nagplano sila nga si Papa nimo ang ilang papason, pero nagplano sa siya sa pagpatay sa ilang ginikanan. Og ang bata, nadamay lang. Mao dito siya nagpakita nako og miabli sa gate. Ang atsa, usa to sa mga decoration nila kanhi sa bongbong. Gikuha ni Papa nimo aron ikapanalipod niya sa iyang kaugalingon. Og di malas lang. Di malas ang igsuon niya. Kay nalupig man siya ni Sir. Abi ko baga, huwag ka maminaw. Apan, memoryado man din mo antanan. May palayo lang ko. Pero nagpaminaw gyapon ko. Gadi na ko makita ni Papa nimo. Sabay among buhaton. Akong tambag, no? Ipaguba ng siradong kwarto. Og ipakawot ang gipanglubong diha og ibalhin sa menteryo. Bisan og magabukog lang nila. Ibalhin sa hustong lubnganan og may bendisyon sa pare. Tuan na ang pari. Gihatod na ni Edo Christie. Karoon sa na'y pamati mo. Medyo gaada nga akong lawas. Wala kong naibtan og tunok. Ang sunod tang buhaton mao na sab ang pagpagubaan ng kwartuha.
Unya ipakawta ang ilang mga bukog ug ipabalhin ta sa sementeryo. Dili ko musugot, Loida. Nga kauton ang gilubong diha. Bukatay na diha ang balita nga doon ay gikaut dinhi nga mga bukog sa tao. O kinsa may manabi nga kita-kita raman din Ang mga tao di ay, ang panday, di ka na manabi sa mga asawa sa ilang pamilya. Mahimot ang sumsuman sa imnanan, Loida. Ug masamot nga walay mo palit ni ini. Nga sa ato papasagda na lang na nimo dihang mga kalabira. Mga kalabira ng mga kaliwat nimo. Dahil na kana sila diha. O nakakumpisal ako. Nangayo na kong pasayan lulin nga kung buto na hunaon ilatong sa igo na kong nanalipod sa akong kaugalikod. O kun mao na, ikaw na lang puyo din kay kami si Christy. Mangita may kaabangan nga bay sa syudad. Gabi na. Nya unsa man? Iman akong ginginlan. Basig nalimot kang tourist ra ka din eh. Nagpaibaw na ko nila nga ni anak ko sa inyo. Okay ra, total. Upat ka adlaw man akong booking. Oh, Ilado man kay mo din Naibaw sila unsa mo ka siksak din sa isla. Kamura na nag-iya og labing karaan din bay. ang akong grandparents, mo'y ilado kaayo din eh. Nainanaog. Kisa? Oh, si Papa? Uy, nagpiyong lagi na siya. Nag-sleepwalk si Papa. Musod din siya sa kwarto. Pa! Oh, naiman nino nga. Ayaw niya kasal pa! Ayaw! Ah! Ayaw! Ayaw niyo ko si Papa, please! Dante! Oh, Dante! Ganong nabot ba ko din? Gisugat kas mga anino pa. Gusto ka tingali nilang kuhaon. Ug mga adlaw sa busubot kag sa dili. Ipaguba ko kini kwartuha. Ug ipakaut pa ang mga gilubong diha. Ug ipabalhin ko sa sementeryo. Ug akong abisahan aron mahilo na ng ilang mga kaag. Ug hasta kita magmalinhaw na sab. Sugot na lang pa. Sige na pa. Gikinahanglan ka pa na mo ni Mama pa. Oh, please. Sugot na lang ang kubo ning kwartuha, please. Oh, anak. Musugot ako. Salamat pa. Salamat. Mao na ipagaing nun nga wag yo'y asong makumkum. Kung doon namang dali kay daotan binuhatan o tinaguan o gawat sa gihapon ni inigabot sa hustong panahon. Mga bata, mga kasama, manoy! Inday andad! Kumusta ka mo? Mga bata, mga kasama, din natapos ang akong asoy ninyo ning simanahon ang aguluhan. Ang anino din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitaran sinuwat ni Kuya Leo Marabi Malaran. Ubos sa direksyon ni Ate Bertes Parbal, mo sa atong spinner, Kuya Jewel Binsing umabot kusyal sa papuno, kauban ni Kusyal Pini Manda, ang atong Saudan Wildline Bangis sa DYSP Ricky Bangis galing. Recording o editor, Kuya Ariel Mangkao, Kuya Jeff Gaburada, Kuya Lloyd Gabiana o Kuya Randy Tayan. Kita nagtalit ka na to sa RMN Drama.